bqbuilderware.com. You can now browse and shop for your construction needs with free delivery within Tagbilaran City kung ikaw mo palit sa total amount of 5,000 pesos. Time-saving ni mga kaigsuon. Di na kamaglangan sa panahon. Hassle-free mga kaigsuon. Dili na kamaglisod. Adto alang yun. Base tayo lang sa imong computer www.bqbuilderware.com. Mahinungdan nga sa tanan ng mga Builderware's valued customers nga aduna kamoy minahals kinabuhi nga tuas sa laing nasod, dili na gyud problema. Mo order lang sila ha. They can now buy their construction materials needed for their housing here in Bohol. Dali na gyud kay pagpamalit. Mahimo ka mo gamit sa inyong credit card? Akong Osbon, mahimo ka mo gamit sa inyong credit card for faster transaction. No need sa pera padala. Just visit www.bqbuilderware.com. As an affiliate of BQ Corporation serving generations of Boholanos for 75 years, this coming 2020, Builderware is the architect's choice in providing you the most trusted brands with high-quality products for your construction needs. Builderware, your hardware superstore. May laing maayong balita mga kaigsunan alang sa lovers of cakes and pastries. Niya may gugmaon kaayo sa cakes o sa pastries. Wow, you are in for a special treat sa Sweet Home Cafe. Tungod kay ang Sweet Home Cafe nagatanyag sini sa gitawag natong assorted treats alang sa ilang mga customers. Ang taong Sweet Home Cafe nagbalita sa ilang mga customers na nag-apply tanyag na gitawag ng assorted treats. Freshly baked cake every day. Available at 2 p.m. daily. So pagsugod sa alas 2 karonday, ready na. Assorted cake. Customers may get a whole cake made out of assorted flavors. One can save up to 25% by taking advantage of this promo. Available only at Sweet Home Cafe. Patrons will be treated to a cake featuring flavors such as the following: red velvet, honeycomb, carrot, blueberry cheesecake, New York cheesecake, choco moist, o kanang gitawag sweet revenge. Truly, kining maong cake mga kaigsuran, assorted flavors, o gitawag nilang made in heaven. Patrons may visit Sweet Home Cafe sa ilang duha ka mga branches. Usa ni ana na sa Remodel Street, hadool ka na sa karaan na Holy Spirit School, ug ang lain anaa sa Lesage Street. Ayaw kalimot, Sweet Home Cafe offers delicious assorted flavor cake for take-out. Ladies and gentlemen, we present to you now the latest news edition brought to you by the First Consolidated Bank, FCB. Good afternoon. Today is Tuesday, November 9, 2021. Here now is the latest edition of the news brought to you by FCB, First Consolidated Bank. But before we give you the news, we would like to give you this wonderful reminder. Use FCB Pay, FCB's new mobile banking application to earn 2% cash back with no minimum spend required and no cashback limit. Whether you are shopping for loved ones or Buying food for Noche Buena. or rewarding yourself this Christmas, Use FCB Pay to pay for your Christmas expenses. just keep using FCB Pay to enjoy safe, Convenient cashless transactions. and earn 2% cashback. To register, visit your nearest FCB
FCB branch. I'd like to repeat, to register, visit your nearest FCB branch. At FCB. Back to the news, ladies and gentlemen. Our headline is Governor presides over PTESD meeting. Governor Arthur Yap presided over the meeting of the Provincial Technical Education and Skills Development Committee meeting on November 8, 2021, according to a report of the Provincial Information and Media Relations or Primer Office. The same report said the governor discussed with the participants the priority skills that Boholanos will benefit from learning during this pandemic. According to the primary report, the main topic in the meeting was about developing skills in the areas of agri-fisheries, construction, and tourism. Moreover, the governor said during the meeting that Bohol should expect and be ready for the possible surge of coronavirus disease or COVID cases following the Christmas season. Skills training is important in order to strengthen the economy already severely impacted by the pandemic, the governor said. Yap suggested to include other national government agencies in the PTESD committee, including the Department of Trade and Industry, Department of Social Welfare and Development, Department of Labor and Employment, and the Department of Environment and Natural Resources. The governor said that the inclusion of more national government agencies will hasten the ability of the said committee in finding out ways to help Boholanos look for employment. Other personalities who attended the meeting included Victor Lauron from the education and training sector, Alan Vargas of the tourism sector, Engineer Albert Uy of the business sector, Clint Ingles of the labor sector, Maria Soledad Balestoy of the government sector, Engineer Winifredo Salas of the Technical Education Skills Development Authority or TESDA, and Vilma Yorong of the Bohol Employment Placement Office, BEPO, the report bears. My dear friends, we have just given you the latest edition of the news brought to you by FCB. On behalf of my fellow broadcasters, Attorney Greg Ostral, Chandi Batoy, Dave Albarado, and Gloria Ludovica Ines Araneta, this is your newscaster, ARDY ARANETA-BATOY, saying, thank you, FCB. Thank you, First Consolidated Bank. Use FCB Pay, FCB's new mobile banking application, to earn 2% cash back with no minimum spend required and no cashback limit. Whether you are shopping for loved ones or Buying food for Noche Buena, or rewarding yourself this Christmas, use FCB Pay to pay for your Christmas expenses. just keep using FCB Pay to enjoy safe, Convenient, cashless transactions. and earn 2% cash back. To register, visit your nearest FCB branch. I'd like to repeat, to register, visit your nearest FCB branch. At FCB. Mga kaigsuunan, maayong hapon ka nato tanan sa iyong kahaponon yun, mga kaigsuunan. Ano yung upan ka nato ang atong pinalangga kaayo nga guwapito pa yun kaayo nga si Mr. Dave Albarado. Yes, Ma'am Marty, thank you very much and welcome sa itong mga suking tigpaminaw ni ng atong programa, ang Newsmakers. Suguban pa. Yes. It's a great Yes, afternoon. salamat kaayo, Dave. Sa dili pa nato ipadayon, Dave, ato unang itugtog kining gitawag natong panalangin ug ingon man usab pangaliya sa kahanginan. Lord, I come to you, let my heart be changed, renewed, flowing from the grace that I found.
kaisunan, mauto ang the power of your love. I'd like to greet some people at mga early loggers. Ngadto sa akong suod kay higala si Jovi Aya ay lumakton diha sa Tagihon, Baclayon, Bohol. Hi Jovi, salamat sa imong pagpaminaw. Ngadto usab sa akong lain pagyusod nga higala. Congratulations di ay Feli Kadiraw. Paano Wow. napit Fel ba? Akong ingnan si Ma'am Feli nga, I'm sad. Oh, lagi. Uso na de karon. Uso ron kina na ako na nag-ingon ka Ashira Properties, I'm sad. Ang ano ba that day? Kay mga og walay. Pag mingon ko nga, Ma'am Ardy, I'm sad. Yes, maunay uso ko nung karon. I'm sad. I'm sad. Inausap ko nato si Rodolfo Bobong Yes. Upong di ay Upong. Rodolfo Ah. Upong madanggit kay maura ba jud ni iyang kining gabiton ngon, mao ni ang gabiton na pangan diha sa atong kinili ay na kun talagi mga paniya kung gusto ta mo buto niya ibutang nato Upong. Mahimong Upong anak na niya Dave. Oo. Si I-shade Upong na to na madanggit. siya, Nato i-shade. kang Mon Pachi. Hi Bon. Hello ma'am. Ingon siya hi. Kang Rogeline Clemenia. Hi Rogeline. Yes. Good afternoon. Salamat kaayo. Ug ingon man usab ngadto kanimo Dave. Salamat Dave. Mitanaw kasi magkaugal Yes, Dave. ito sa kaningon. Ako gusto layan kung usa man kasi because I'm sad. I'm sad. Uso lagi na. I'm sad. Oo. Kay na ako noy nag-ingon nga I'm sad niya iyang gitag ang usa ka kanang iced tea nga mamaligyag iced tea kay nakalibre ko na sa iced tea. Mao Oo, gini. na. Anak Nagsugod, kinay uso nagsugod. ka, Oo. Pasko na lagi Dave. I'm sad. Oo, malagi kaniha ko nakakita ko nga usa ko ka friend no si William Marchili yung siya nga I'm sad Edgar M. Chato. Abot lang kung sa inahatag ni Edgar Jim Chato niya. Laki yun. I'm sad Dave. I'm sad too. I'm sad in Luneta ang humba. Maog yun. Unya, Dave, Yes. ni ayo sa kasuod sa nakong higala nga naminaw kaning si RC Cherry Valimento. Miingon ko og salamat kaayo RC, Sister RC nga naminaw ka karon. Okay? Alright. Okay, naana nga to ang first interactor or atong first resource person karon ma'am. Sige, introduce nimo. Ngano waton pa ko nimo. Ikaw Yes. yun. Thank you very much. So, atong dawaton no ladies and gentlemen ang atohang first resource person karong adlaw karong sayong kapunon. Walain kundi ang number 1 counselor sa lungsod sa Dimiao. Walain kundi si Counselor Dr. Jesse Paluga. Mayong sayong kapunon, Doctor. Yes sir, good afternoon sa tanan. Yes, kauban ako si Ma'am Ardy ARANETA-BATOY sa pikas niya, Doctor. Ay Ma'am Ardy, majong palis nimo diha. Maayong palis ni auban kanako karon kaning atong usas mga kinabrightan kaayo. Shoot the first di si Gloria lagi. Mingon si Gloria I'm sad. Dave. I'm sad po siya. All right. Sige, Dave. You start our interview with Dr. Paluga. Yes, Dr. Baluga, kumusta naman ang dagan no sa tuhang sangguniang bayan ganiha kay I understand naatay regular session ganina buntag. So far sir, okay naman po damong session ganina. We've been talking for additional development for the municipality of Dimiao. And natuki na ba? Apil na ba sa atong gigituki ana sa lungsod sa Dimiao, Doctor, ang ato ang budget for next year? Yes sir. So in fact atong October 15, the local chief executive submitted already the draft of the copy for the 2022 annual budget, and we are on the process of reviewing the same. And are we expecting by Christmas time perhaps na mugna na good or na hipno ng atuhang budget? Yes sir. Okay, thank you very much for that information, sir. Kay siyempre importante man gyud no ang budget sa usa ka any local government unit for that matter ang ating atong local budget for the next year. Perhaps Ma'am Ardy, do you have any questions for Dr. Dili Paluga? naman po ka nakutana, Dave. Pero hibaw ko daghan pa magagdistahan. Proceed, Dave. Okay. Dr. Paluga, malahi tanong gamay no sa tuhang discussion and towards kining Partido Federal ng Pilipinas, which you are the provincial president, if I'm not mistaken. Can you elaborate or tell us
who are the other officers of the party here in Bohol? With regards to Partido Federal ng Pilipinas, sir, I would like to start by mentioning our national chairman, which is former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Our national president is Sir Rinaldo Tamayo, the governor of South Cotabato. And we also have our regional chairman in the person of Sir Carlitos Isiniza. For the province of Bohol, yours truly is the provincial president, and we have the executive vice president. We have Angelita Toribio Abondo of the municipality of Carmen. Then we have 3 vice presidents for each district. We have, for the first district vice president is Yvonne Guiliena. Second district is Dr. Elmer Boncales Nuez of Trinidad. And the vice president for third district is Antonio Cagod Jr. I see. Sir. Sir? Yes, sir. Yeah, please continue. Okay, so we have just installed last Saturday our vice president for internal and external affairs from the Basta Bolanon Marcos movement staff, Sir Selwyn Bomediano as the external affairs vice president, and Sir Ruben as the vice president for internal affairs. I see. So, what would be the role na pagkahimuon or i-play ni Mr. Silin Burmidiano isip External Affairs Vice President? Is that correct? Yes, sir. Yes, sir. He will be taking in charge with the voluntary group, particularly the Basta Bolanon Marcos movement, who is duly recognized as the voluntary group of Partido Federal ng Pilipinas for the province of Bohol. And you are only accrediting one group. This is the Basta Bolanon Marcos movement group here in the province of Bohol. They are the only recognized by Partido Federal ng Pilipinas, Bohol chapter. All other groups is now moving in different towns in the province. Yes. We were not able to approach me for their recognition. So, kung mahitabo man nga mo dool sila sa kuha, I will really advise them to proceed with Basta Bolanon Marcos movement because they are the in charge of the group. So, ang sa ato pa, Doctor, is that once nga gusto sila po nga mulihok for the benefit of the aspirations of presidential aspirant Bongbong Marcos, they need to coordinate with the BBM movement, perhaps with not necessarily creating their own group. Is that correct? Yes, sir. Yes, sir. Though we welcome all volunteers and other groups who wants to support the candidacy of our standard bearer and the party, but for the purpose of systematic and organized, so I would suggest them to look and be a member of Basta Bolanon Marcos because that is the recognized voluntary group of Partido Federal Bohol. How do you go about na ano say proseso nga na kaiguan or what you call this kining agian rather no sa BBM movement nga eventually gihatagan siya og seal of approval sa Partido Federal ng Pilipinas? Because of all the other groups are existing in the province of Bohol that has an intention to help the Partido Federal and Senator Bongbong Marcos, it is only Basta Bolanon Marcos movement who invited us for a meeting and consultation. So, sa tanan nga grupo, sila lang yun ang nagpakita og respeto, no? Though respectful man siguro tanan, pero sila lang yun ang murag na ay katakos or ni respeto basta Partido Federal nga. Na ni kuan sila sir ba ni respeto sila sa protocol system sa partido. So, may uban man gud sir sa tinuod lang, may uban nga mga
voluntary group, Mm-mm. dili na mo ma-monitor tungod kay wala man gud pod sila ni konsulta sa MUA, wala pod sila nakig-meeting sa MUA. Mm-mm. Then ang nahitabo man gud sir, like in other towns nga naatay mga member and officers dito sa Partido Federal, Mm-mm. manawag sila sa usahay sa kuha nga president na unsa naman ni nga may grupo diri nagdala sa ngalan ni Bongbong Mm-mm. Marcos pero nagpa-fill up og mga form unya nangulikta og registration. Uy. So in that way, Mm. ingon ko nga kanang naa gyud ay daghang mga grupo nga murag nisakay sa panahon ba. Mm-mm. So na nga ako yung gitagaag recognition ang Basta Bulanon Marcos movement tungod kay grabe po ilahang organization, grabe ilang pagka systematic, no? Anja, grabe po ilahang process of consultation sa AMUA sa Partido Federal. And in that way, manggod, lami dyan mo kung recognize sila nga volunteer group, tungod kay kung naay mga pangutana ang ubang mga tawo, ubang kapartido, naay mga problema, so ma-address sa yun nato. Kay tungod kay recognize man nato sila, partner man nato sila. Unlike anang mga wala nagpa-recognize, di gyud ta katubag anang mo yun nga di ay gipa-fill up nga form, Mm-mm. naay nangulikta, naay na uban nag-promise og campaign funds. Maba? So dili man ta katubag ang nagtarong kay wala man gyud na moagi sa AMUA sa Partido Federal. Sa mga yun, ana, ang mga lihok nga wala ninyo ma-recognize sa doktor, no? Nga mga grupo nga nagdala sa pangalan ni Bongbong Marcos, doon na ba mo mga action nga himuon, like legal action ba ka? It is already the decision of the regional chairman Mm-mm. through the guidance of national na ako'y memo diri nga katong tulo nga akong gi-forward nila nga medyo wala gid maagi sa kuha. They give me the authority to do a police report or blotter. Mm-mm. Para ma-monitor? Sila, sir. Ma-monitor pa? Ang, Stop sila kay dili man pud maayo sir nga magdala sila sa ngalan ni Bongbong unya Mm-mm. nangulikta day sila so makadaot siya sa partido. I see. So, unsa man ko yung mga masawag na to, for the lack of a better term, modus nga gihimo aning mga kaning mga grupo nga nagdala sa pangalan ni presidential aspirant Bongbong Marcos nga wala mo agi sa partido. Katawanan gyud sir kay katong dito sa Talibon ang nahitabo dito naay nagpa-fill up og form nga nag-ingon nga grupo na subgrupo na ni Bongbong as a volunteer pero you have to pay registration of 250. Mm. So pagtawag nila nako adto ako gyud gi-discourage nga ayaw gyud mo kuan ana tuoan na kay it is always the instruction of Senator Bongbong Marcos nga kung naay magpa-member sa ato nga party free gyud ang registration wala gyud bayad. Mm. Mao gyud na ang kanang gusto ni Senator Bongbong. Napoy other groups sir, example in Loon nagpa-as if siya nga lawyer siya based in Cebu. Unya timing po nga ang ilahang gipa-fill up kandidato na gyud po daan og Partido Federal. Mm. So ang hitabo giingnan siya nga ma'am fill up ni dire kay about ni sa campaign funds kay ang buhol manggod kanang wala pa mi kanang special commitment mo do statement sir. So niingon ko unsa man ang special state o special commitment. Niingon dayon tong nanawag nako nga kuan president kanang papil upon mi sa form kung dili mi Partido Federal naara po'y laing form nga papil upan nga ipa-waive ang Partido Federal unya kung kumpleto among slate mayor to kagawad mao ni nga amount madawat. Mm. Kung ako ra individual kani pod nga amount mo to akong giingnan sila nga ayaw gyud mo tuo ana kay sa Partido Federal gani wa mo kita naghisgot og kanang kwarta. So wala ta naghisgot ani nga kanino na atong paglansad puro na lang kwarta. We are here for a change. No, we are here for public service. Mo na nga ayaw mo tuuan ng kwarta. So pagkataon-taon nibalik na po siya panawag nga nituog gyud ko nimo president nga murag gyud binuang to kay kanang ma-process ra kuno tong campaign funds pero mobayad sa mi og something ani nga amount. So murag daghan kaayo sir ba nga mga sakay sa karong panahon na nga mga binuang para lang gyud maguba ang usa ka political group o maguba ang kandidatura sa amo ang umaabot president pohon Ferdinand Bongbong Marcos. Aside sir sa kining sa imuha no diya sa Dimiao isip vice mayoralty candidate post kinsa pa may lain nga mga
kandidato sa nakalinlaing dapit sa Bohol nga under sa partido? We have candidates also, sir, sa Carmen, Talibon, Binonido. We also have Trinidad, Albor, Gindulman. We have Alicia, and Sagbayan. Sagbayan. Yes, sir. Also, how about sa provincial level? You're mentioning mga towns, so I presume kaning mga kandidato ninyo sa mga towns kay sa LGU level sa mga towns, right? Mga Yes, sir. konsehal, mga Yes. mayor or vice mayor. How about sa provincial level, sir? Sa provincial level, sir, unfortunately, wala good me candidate for Partido Federal sa provincial level. But so is it tantamount in saying na wala gyud mo'y suportahan nga what you call this bets for governor, vice governor or down the line na dili inyo ka partido? It's just exclusive na ang inyo lang gyud suportahan, dili mo mag-cross party lines in this regard? Maybe after 15, sir, our presidential aspirant will be endorsing the local candidates also. I see, okay. That would be great, no? Mahibawaan na to. But nga namang naapatay what you call this November 15, sir. Nga 15, sir, that is the sa kung tanaw, that is the last day of constitution. So, if you observe, sir, sa tanang presidential aspirants sa Philippines karon, ang mga ubang presidential naghatag na silang slate, vice president and senator. It is only Bongbong Marcos nga wala pag yoy gi-mention even one senatorial slate. So, bitaw. Oo, siya lang yun, sir, sa tanan nilang sa president. Tungod kay he's just very true to his words na he will be releasing slate on 15th in the evening or 16th in the morning. So mura og thrilling pa ni kinta kung kinsa man gyud ang mga makauban. Does it include also kaning iya kung kinsa iyang mahimong running mate? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. I see. Ma'am Ardy, if Yes. questions? Salamat kay sa dili pa nako pangutanon si Dr. Paluga, Jess Paluga. I'd like to greet people who are trying to log into our program. Ngadto kang Bernard Ihong. Kumusta na Bernard? We miss you. Ngadto kang Joselito Talado. Hi Joe. O ingon mausab kang Neil Adonis Osarga nga naminaw nato judon og nagtan-aw. Wow. Salamat kaayo Neil. How is Anne Sahonia? Anne is also watching our program. I'd like to address my question now to Dr. Jess Paluga. Dr. Paluga, the iPhone in question, kung gusto ko na silang mosalmot sa Basta Bulanon Marcos movement, kung saan nila pag-appeal? Of course, ma'am, sa ako nagkikaingon, welcome ang tanan nga gusto mo attend, mo join. Ang Basta Bulanon Marcos movement, kung asa sila nga lungsod, actually naa sila yung mga leaders, coordinators sa kada lungsod. Same with Partido Federal, the mother of Basta Bulanon Marcos, naapod mga officer every town, ma'am. So kung dili sila kaanha sa headquarter sa province, proceed na lang sila sa ilang municipal headquarter para magpa-member sila dito, mahimo silang supporter, volunteer. Otherwise, kung layuan gyapon sila sa ilang barangay to municipal and provincial, onja naa sila internet access or connection, ma-research nila ang Basta Bulanon Marcos movement nga page sa Facebook, maka-register sila dito, and diha dayon the secretariat will reply them. Okay, my final question, unsa kuno pagsiguro og sigurado nga dili sila mailad sa ilang membership kay imo magisulti dili parang dugay nga adunay naglakaw-lakaw diha nga nangayo na hinuon og mga contributions og solicitation. What is the assurance? The assurance there is before sila magpa-register, siguro ilang tanawon, no, ang appointment ana nga organization or leader nga nagpakita nga sila maoy legitimate organization or voluntary group. Kay ang Basta Bulanon Marcos movement, kitagaan na namo sila og appointment from Partido Federal ng Pilipinas Bohol na sila gyud ang legitimate
organized volunteer group nga mo'y katimbang karon sa Partido Federal. So, I am very sure, ma'am, nga ang Basta Bulanon Marcos Movement, pinanguluhan ni Sir Bumadiano, is very organized, no? Naningkamot gina sila nga ma-reach out ang tanang katawhan nga gusto mahimong leader, mahimong volunteer o supporter sa Partido Federal, labi na gyud sa kandidatura ni Senator Bongbong Marcos. And I am very sure nga once mo join sila ng grupo, dili gyud sila ingon nga mapasagdan, dili pud sila ingon nga bawalang bahala lang ilang registration, no? Kung dili tagaan sila og pagtagad, tagaan sila og importansya tungod kay sama sa amo ang presidential candidate na si Bongbong Marcos, ang Basta Bulanon Marcos Movement na-adapt na mo ang batasan ni Bongbong Marcos nga naay sincerity, honesty ug family oriented. Okay, naibaw jud mi kung unsa kakasuod ni Ferdinand Marcos Jr. Ang di ay pasupot nga pangutana, but before I ask this, I thought that was my final question. Di alang Jimmy hangyo nga mangutana siya. I'd like to thank you personally and your group, ang atong partido, ang inyong partido ingon man usab ang BBM movement kay inyong gikuha ang kining serbisyo sa The Bohol Tribune o sa DYTR. Salamat kaayo Dr. Jess Paluga. Okay? Salamat kayo, ma'am. Alright. Here is the real final question. Ano sa ako na mo madhidangat din sa lalawigan sa Bohol o di ba sa dakbayan sa Tagbilaran ang atong kandidato nga si Bongbong Marcos? During our meeting last October 23 in Cebu, gipatawag man ang mga president sa Region 7, Bohol, Cebu, Negros, and Siquijor. So I represented Bohol by that time. Na-mention ni Senator Bongbong he is planning to be in Bohol by later part of November or first week of December. Okay, thank you. Ang imo pang hinapos ng pamahayag, Mr. Dr. Jess Paluga. Yes, Ma'am Ardy, salamat jamo, especially atong Saturday medyo nalipay kayo ko sa inyohang pag-interview, paghimo sa press conference sa Partido Federal ng Pilipinas o sa Basta Bulanon Marcos Movement. So it is always my message and prayers to all Bulanon na let us support the candidates of Partido Federal ng Pilipinas, especially our standard bearer, Senator Bongbong Marcos. Tungod kay nakita namo o nakita sa tanan o nasayran sa tanan kung unsa siya kalidong mudala sa atong nasod, kung unsa siya kasinsiro, kung unsa siya sa matinud-anon o adunay Ginoo sa iyang kinabuhi. That is the most important there. Nga usa ka leader kinahanglan Christ-centered servant leader. Nga dili lang leader by name but leader by action. Salamat kaayo. Salamat mga kaigsunan among napadangat diha kaninyo. Ang ato nga pinalangga nga kandidato pagka BC Mayor diha gyud sa lungsod sa Lila. Am I right, Dave? Dimiao, sa ma'am. Lila? Dimiao. Sa Dimiao, I'm sorry. Sa Dimiao. Dool ra po sa Lila. Dool raman po. So, ang atong kandidato pagka BC Mayor sa lungsod sa Dimiao. Unopposed, ha? Unopposed. Yes. Unopposed. Wala kini siya kontra. Hayahay kaya Hayahay. wala sa anak, Dave, no? Oo. Kinahayahayan. I'd like to say thank you for viewing our program ngadto kan Chofi si Manny Pinales sa lungsod sa Dawis. Hi Chofi, kumusta? Ngadto sa atong suki kaayo nga si Zen Uwe Yes, ug si yes. Emily Budlong. So Dave, I don't know if you are ready with our next resource speaker. Importante sa di siya kaayo. Yes. Maybe you could already introduce him to our listening and viewing public. All right, thank you very much, Ma'am Ardy. You're Our welcome. next resource person may gala, no? Ay lain kundi ang atuhang tinugyanan sa City Health Office, si Mr. or Nurse Robin Culpa. Mayong sa iyong kapunon. May hapon si Dave, may Yes. hapon Ma'am Ardy, may hapon sa atong nagunang mga listeners sa atong nagunang programa sa Sudad sa Tagbilaran sa Lubigan sa Bohol. Thank Okay, you. ibaw kay Robin, ang nag-unad dyan nimo nga nagpaminaw ron si Jocelyn Opendo. No? She is watching our program right now. Jocelyn, salamat yung kaayo. Mr. Robin, mangutana lang yun ko. You are becoming a hero karon, no? Mga bata, mga di kay batanon, nga parehan ni Dave nga senior citizen. Sorry. Nakatawa si Dave. Mr. Robin Padilla, kumusta na ang hugpong sa mga kabataan? Yes, Ma'am Ards, no, nagpadayon kita sa ato ang second day sa papanghatag sa general public
sa ato ang gitawag nga pediatric vaccination no sa atong 12 to 17 years old. Ang venue niini karon dito sa atong City Central Elementary School ug Tagbilaran City College nga gani daghan pa gyud nagpahatag og intent no nga gusto silang mauna but in wa pa di pa sila nakaparehistro. So una gyud nato ani is makaparegister ta but ibuta ngay ana mag-uol tungod kay daghan pa tawag naka-allocate nga vaccines sa ato mga kabataan nga nag-edad og 12 to 17 years old. So madayon gihapon ta magparehistro sa ato ang Asenso Pomor nga Facebook page. On the event nga dili sila makaparehistro sa ato ang wala sila mga computers or mga Android phones, no? Pwede sila mudong sa ilahang mga barangay halls para dito magpa-assist. Then we will coordinate with the GSO office o sa mayor's office. Okay, thank you. Salamat ka, importante na. Sunod pa dayon mo karong adlaw November 9, husto ba? Yes, Ma'am Mards. We are planning to vaccinate for about 500 to 600 for today. O, daghan na. Pila na inyong na-vaccinate sukad ni Antong unang adlaw nga nag-roll out mo para sa mga kabataan? Yes, Ma'am Mards, no, nakahatag na ta og 593. Ang first nato katong atong ceremonial nga vaccination nakahatag tag 78 unya katong atong gisugon nga roll out sa tanang 12 to 17 or regardless of na comorbidity or wala nakahatag tag 515. So mo total sa og almost 593 na mamard. Wow, daghan na gyud ay kaayo. When is the next schedule after today? Yes, ma'am. Nantay schedule tomorrow ato sa ato ang Tagbilaran City Elementary School gihapon ug sa ato ang Bool Elementary School kanang atbang sa Blood Compact. Mas nindot ng Bool kay Dool. Dool. Asa man ka ma-assign, Mr. Robin Culpa? Tagbilaran or Bool? Sa Bool, ma'am, kay ako may team leader man dito. Malami lagi ang Bool, basta mao ang team leader. Okay, ang atong sunod nga pangutana, naghupot kini og gitawag nato og ganti, no? Mingon ta ganti kay among pakpakan gyud, no? Among hatagas masipang pakpak. Kanang mga kabataan diha ba moy na sinati nga mihilak ang bata? Nga inanta 12 years old bata pa man na usahay nga mihilak nga murag mi pislit mi kulis maot ang naong pag-injection. Wa pa po ta naka-encounter ma'am og nihilak pero kanang ni kulis maot ang naong always given na gyud ang Ma'am Ards, no. Pero by the time nga magbakuna ta naman po ang ilang mga mama or mga papa or mga guardians, so na po someone to comfort them to. But to us nurses po, no, we need to be also comforting to them para at least maghatag tawag niya sa tema na kanang by the time makinahanglan silang comfort maghatag to taog kanang nay hapuhap sa ilang likod. Correct. Yes, That's yes. right. No? Naminaw na to karon direct from America si Eliseo Dario Varquez. Salamat kayo. So, ado naman sa mga kabataan nga diha ang ilang parents kay gitugyan bakas apuhan. Mahimo lagi apuhan maoy mo uban. Yes, pwede kay Ma'am Ards, no. In the event nga wala ang mga ginikanan, no, or namang giuban nga gibilin lang sa mga paryente, pwede ang ilahang mga guardians mukuyog but ato lang silang ipakitaan og murag kanang consent bitaw authorization letter nga kaning ako ang guardian nga namoy mo mukuyog na at least natay kapagita nga black and white. Pwede na po na sa pwede na po na sa ma'am og picturean in the event nga wala diri gid sa ato physically ang mga ilang parents. I see. Okay, salamat kayo. Yes, Dave, imong mga pangutana. Yes, akong pangutana no, nganong napili tong duha ka areas, Sir Robin, sa pagpamakuna na may significance nga katong duha ka venue mo to'y gipili para sa pediatric vaccination rollout? Yes, sir. Naatay guidelines na gisunod po sa ato ang Department of Health nga apil sa ato ang 12 to 17 years old nga population nga it should be within the 5-kilometer radius from a major hospital or a tertiary o secondary hospital na makakita if na ay untoward incident nga may labo sa kabata. So pasok man atong Tagbilaran City Central Elementary School kay doon siya sa ato ang Galyares Hospital o sa Community Hospital. Unya ang ato apong Tagbilaran City College kay doon po siya sa ato ang Co-op Hospital, HNU Hospital niya. Ang Bool pod no nga kanang elementary school doon po siya sa ato ang Bohol Doctors Hospital ug Ace Hospital. So
usa po na sa criteria nga ato ang gisunod, Sir Dave. So naaganay rason nga nung naadiha. Now we know. Now we know. Karon pa ko hibaw ana. Mo lagi? Very good bit of information. Nindot pa gyud unta kaayo nga paminawo nato si Sir Robin pero ato maning balik-balikon og tawag. Yes. Tungod kay wa na taigong panahon dili lagi ta mo angay mo lapas sa sunod nato nga tulumanon Dave kay aron lisod ning tiguwang na ta Dave ikaw di ka mo angay. Sad ako. Di ba ka sad, Robin, Mr. Robin? Bitaw, doon na lang tayo Sir Robin, doon na mag public demand sa ato mga, kini bang naminaw nga, they want another segment of our rule of law. Dili lang kay sa Biyernes, no? Kundili, apil usab ni ana sa kining Huwebes. So, or any day within the week. Yes. That is why, mipili ta og Huwebes. No? Aduna tay, pero, maugihapon na, ang atong style, mipili ta Huwebes, so atong pangutanon, si Attorney Greg Austral, kung unsa ni ana ang 2:30 slot ba, or 2:15 slot rather, sa Thursday, kauban nato si Gloria, o dili ba ka ang 12 o'clock, 12:15 o'clock, 12:15 slot nato, o kung musugot ba siya. So, atong duha ka adlaw ang atong ipadangat ang atong the rule of law. Kamurag ubay-ubay Dave ang ilang kitang duha mao ang muuban kang Attorney Greg Austral every Friday. Yes. So I don't know if every Thursday he will be okay. Ato nang tanaw. We will check. We will check with kindly him. arrange that Dave. Ikaw may atong coordinator for all our guests and resource speakers. Tungod kay people are really ina po nga getting accustomed to really getting information gikan sa atong mga resource speakers. Wa na gyud igong panahon Dave. We will just like to say hello to Bobong Uy. Bobong Uy is watching right now and to Marichu. Kini si Marichu Fernez Ramirez. Thank you for watching our program. On behalf of Dave and our other broadcasters, ARANETA-BATOY, si Gloria Lidivica Araneta, this is your regular newscaster nga miingon, dili mo claim nga kami number one. That is too presumptuous on our part to say it. Pero ang among i-claim, you are always number one in our hearts. Thank you. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. DTX 500. Kolex Mario, ako yung diabetes, 250 akong sugar. Ang tumar ko DTX 500, kaya ang akong ugang tas kayo yung BP na ayos sa DTX 500. Dua ka kapsul, buntag ko sa gabi. After 3 weeks lang, 100 na lang akong sugar. Efektibo, jud kayang DTX 500. DTX 500. Pumali sa mga butika. Mayong adlaw Dok Ramil Oy ug sa mga suking tagpaminaw nato sa atong programa. Ako si Jean Paul Generoso. Mayong adlaw Sir JP, hinaot nga nainom nyo na inyong DTX 500, ang super antioxidant. Magbay si ang alkaline nga vitamin C, pinakamaayo ni siyang imnon kanang wala pa'y sulod ang inyong mga tiyan. Dako nga huna-unaon Dok Ramil kung nganong gatigulang ang tawo og mamatay. Bisag unsaon nimo pag-amping og bisag unsaon pakahimsog, moabot jud ang panahon nga mamatay jud ang tawo tungod sa kagulangon. In the dawn of the millennium nga sentro ang pagtuon sa mga geneticists kabahin sa katason sa telomere sa mga chronic diseases sama sa diabetes, sakit sa kasing-kasing, Alzheimer's disease, depression, anxiety ug cancer. Pasabot ana Dok, kung taas ang telomere, taas pud ang kinabuhi. Yes, Sir GP. Pero, kung palainom kag DTX 500 ug may TC, dako kay chances mutaas ang imong nga telomeres. Usa ka pagtuon ang gihimo ni Dr. Dean Ornish, isa ka medical doctor, og kining si Elizabeth Blackburn, isa ka philosophy doctor. Atong September 2013, ilang gipublish sa The Lancet. Kini usa sa mga unang pagtuon aron may balaan kung unsay epekto sa lifestyle sa katason sa telomere. Sa mao nga pagtuon Sir GP, nakita nila nga ang pag-usab sa lifestyle sa tao dako kay tabang sa pagpataas sa telomeres. Imagine Sir GP, 10% ang nadugang sa katason sa telomeres. Apan katong mga tao nga gasige ra gyapon kaog tamis, baboy, karne, mga mantikaon, processed foods, 3% ra ang porsyento jud ang gimubo sa ilahang telomeres. Sa kini gitan-aw ug gi-examine gamit ang microscope. Kay bulo ka Sir GP kung unsa ang lifestyle changes ilang gibuhat, ga-exercise sila. So kung sige kag exercise, gataas ang
telomeres. Pero kung sige kag kaon og tamis, Gumaba. gabubo. Oh. Cut down gid nila ang mga fat, sugar consumption og 100% nga vegetarian sila Sir GP og gainom sila mga antioxidant supplementation. Mao na nga kung gat DTX 500 ka, di naman dagway ka makulangan anang 1.3 million orak units of antioxidants. Taas kay Sir GP. Sobra na. Sa tinuod ra mao kinang antioxidant supplement kay pinakataas sa market. Dungagan pa jud sa imong may TC Sir GP. Ang alkaline nga vitamin C nga usapod ka antioxidant. DTX 500. Ako sa Jubilin, sobra kataas akong blood sugar. 300 kapin, kitistingan ako og inom DTX 500, duha ka kapsul sa isa ka adlaw. Sulod sa isa ka bulan, normal na jud akong blood sugar. 95 na lang. DTX 500. Mapali sa mga butika. Naapoy pagtuon nga gitawag telomere effect of 2017 by Elisa Epel and Elizabeth Blackburn. Sila ang nirekomendar sa plant-based approach aron patason ang telomeres. Preskang utanon, mga prutas, whole grains, nuts ug legumes. Maupod sa other sources sa antioxidant sama sa seaweeds o green tea. Sa tinuod ra Sir JP, dili naman gani kinahanglan pa og research. Aron may bala nato kung unsa ka mubo sa atong kinabuhi tungod sa dili pagkaon sa mga prutas ug utan. Lantawa pagod ang kataas sa kinabuhi nga mga indigenous nga mga tawo sa Canada. Napulo jud ka tuig ang diferensya itandi sa kwan sa mga Pinoy. Pero adto ka sa mga tigulang sa Japan, tigulang sa Russia pagkantaas sa itandi nimo sa mga tigulang sa kwan sa Pinoy. So, unsa may naadas prutas ug utan? Way lain, antioxidants. Ang pagmubo sa telomeres tungod sa oxidative stress ug ang sayop nga pagkaon mo'y gapatigulang sa mga selula. Imagine, dili na makareplicate ang imong mga selula. Unya, unsaon man nimo pag-ilis sa mga patay nga mga selula? Ang problema manggod sa tao Sir JP, kay dili kantigo mohatag importansya sa mga bagay nga kabahin sa atong maayong panglawas. Makaamgo na lang siya sa importansya niini kung naanay sakit. Mo pay pag-adto sa clinic, magpakonsulta, mo pay pag-inom sa DTX 500 ug may TC. Asa na tong magsakit, dito na mo palit og DTX 500 ug may TC. Kay may diabetes na ka, may problema na ka sa tay, may cancer na ka, lahi ra gyud Sir JP. Kung ga DTX 500 ug may TC ka, mintras maayo pa ang imo nga lawas. Correct. Wa na jud tay igong panahon Doc Ramil. Ako si Jean Paul Generoso. Ug ako na sab si Doc Ramil Oy sing maayong lawas ampingan, dili abusuhan. DTX 500. Ako si Alex, nagkayuti jud ko. Sakit ipangihi og ako pod nga puson sakit. Ipatay ko sa akong misis og DTX 500 tulo ka capsules sa buntag ug tulo pod ka capsules sa gabi. Simana lang nawala jud ang sakit. Og nibalik sa normal ang akong pagpangihi. Epektibo jud kayo ang DTX 500. DTX 500. Mapali sa mga butika. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. Inyong napaminawan ang Newsmakers uguban pa uban sa inyong anchor person nga si ARDY ARANETA-BATOY. Ayaw kalimot sa sunod nga hugna sa maong tulumanon. Newsmakers uguban pa. www.eytrbohol.com from Bohol to the world. Let us now get our prayer lead.